Hi guys, may udto tagkuan karon guys, sentro. Kakaligo na ta guys. Kita ko dito sa balay manghunyalan siya sa itong bilin yang manghunyalan dito. Duyan-duyan. Kuan mo dito guys, kaya ako tong tabangan og hinlo ditong balay kong kan kay ugma busy na rabaw ugma kay daghan na kalingawan ugma. Karon nagyapoy kalingawan karon kay saba mang sentro. Kadungog man dinhi ang kuan ilang sounds. Kalay lang ta guys. Di man sa kayo init pero nagdala ko payong. Di kayo init kay murag galokdong-lokdong. Nagkaulanan sa baka. Manghalay ko nilabhan dito man. Klasong ito. Payon tag sentro. Tara among pali among kuan guys, among bukid. Ako din nila ni mama guys, daw nakapangortina na sila. Wala pa oy kanara ganina kainit kayo. Pero dili ni mao ang dani di ay. Adto na oh. Pero okay ra na siya dani kay dani madan lamisa. Andi ni wala pa na diha. Dili ni gud na. Kapag ko tinahan unya guys. So timing kay ting paniod to, maniod to ta. Am. Agoy am di ay. Am. Abi ka karet. Wow, daghan na kayong ice guys. Hala, nga naman ni May. Ano yan to nga nag-abhak man. Gahe. Gahe na siya pero hilaw pa. Paano ko na siya siguro? Wala na siya pan. Di pa yun yung sindayot. Uy! Mali pa yun siya mong indayot. Lami amang sudan guys. Tinapag loto ni CG. Sardines. Ang gabi dugan na to. Ano na sila guys. Kana ni May. Chodek ka. Diyan sa ang kamera. Ay ang mata. Naam ka guys. Kanan kan ame. Dugang ka? Dugan ako. Nang magsinaw-sinaw ng ulo ni Mimi. Di uy. Pero nakahilag sa kami. Kay? Bilo ka gabi kaon mi. Kay? Waman wag kita. Naam ka guys. Dili kami kani manoy mi. Saksa di ba? English. Cik ta. Ama si Migi day. Siyo. Hmm? Apap. Noong bopo. Halang na. Halang. Yang. Nako. Halang mal. Ito walang kuda.
Bila kalisod na giti. Ay, sige ka na. Kaya ito, lang ko. Ha? Wala, mama. Video ka, te? Ah? Ah, sige lang. Sige lang. Okay. Magka-inorami din eh. Dalo. Danyage. Ay, jangan isi dia. Ano target ito? Tawad sila wifi guys, landinday. Tawad sila landinday og wifi. Kakoy lang ni guys, kahit down.
man ko sa may. Duha? Oh. Ah, sige, dana lang. Kuha na dali ni Sherwin. Ah, sige.